Asa man si Sajin? Asam bayanan eh. Asam ni bayanan eh. Makita ko na yun. Makita ko yun. Rag mo to? Rag mo to ha? Meanwhile, Ya, ingon daw ni Manang kay anted ako niya. Manong manang. Ako under? Saan mo under na ako? Oh my God! Ang manang be. meanwhile, Asa man si Sajin? Asam bayanan eh. Asam ni bayanan eh. Makita ko na yun. Makita ko yun. meanwhile, Oh! Naarari ka niya ha? Hindi na naman yung tali mo ha? Ako? Suguan mo? Tignan mo ako kinalang suguan. Ako na may malihok. Laban ako.